So what's up guys, nasa tadi guys, so happy tag kahoy guys. So moro ni atong kahoy oh. Kumain lang ni mag sugnon, makaluto ko sa lungagan. Kaluto na ni og lugaw sa bata. Moro rin siya kahon guys, nga walay sulod guys oh. Sa mo tayo na yung mga kahoy nga walay gamit, yung katong yung gamit og kahoy. Pwede rin sa nako kaon. Yan yung ihatag. So ulit na ako guys. So mao ni among suga guys, ano sang panghaon guys kay may suga. Siga mo sa lagi. Tay na ni, wala ma-charge ba? Mamba. Ni, tay ni. Mo gamit. Tara guys. Wala akong bugoy guys oh. Ha? Happy birthday Inday, hila ka day? Ha? Hawa, hawa. Agi papa. Ayaw, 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 awaya. Ayaw ba, ayaw? Ayaw ko lagi hilabte si Inday. Ayaw ba, ayaw? Mahilak na ha? Ato sa isangit kay aron mahayag among kuan lasyo among ning harian guys. So nga on rin kaon akong asawa. Sana lugaw na amanok. Ngutang mo Jin? Ngutang dugubok. Ha? Ngutang dugubok. Ngutang dugubok sa kan ano mo na? Ikaw. Panghatag mo pa ni. Matag naman ko dito. Ang sa kamanok, di ikong gipansit ng algi. Ito, gihumba na kong uban. Ang sa kamanok na diha. Ulit ka na? Ikaw, yasod ano na eh. Kuha na eh. Munti ka iprituhan na na. Karoon maga. Suwa ta sunod adlaw na. Yo mo ka. Mag-ilis at ha. Mag-ilis at ha. Kit-kit, iskamot ba oh? Hoy! Sama na, eh? Gawan, ngay. Ayaw lagi pag-kit-kit. Bilis na rin, eh. Bilis. Ang sa'yo manggod? Daw, waman mo rin. Tapos bukid. Tapos bukid. Ako muli? Balik kay busy sa iyang ngubram to. Kita mo ko siyang video ganiha nga nagkuhan. Sa kaglubi. Ang putol buhok. Lagi, ako tuginan siya nga. Kaya nga, ang putol buhok. Tanggo ginang 1 year. Ni Inday. Di na pwede, oy. Pwede rin kong guna. Singon. Pagka ka lang. Tanggo ginang 1 year. Las dodong, be. 2 years naman na. Mung ginatulak putli. Pwede din na. Maliha. Pwede na, eh. Sa pirmirong putol. No. Tanggo yung 1 year na. Ikaw ang bilang si pansit. Sinagong plato. Sa ikaw pansit. Inday. Hali-hali sa dako. Day! Gili ba ka mo? Day! Happy birthday! Kasi mong handa. Ha? Manok. Manok inot. Ha? Bless diri, bless. Bless papa. Bless. Kaan sa pansit. Gini na bilang siya di alas 3 na bilang siya. Mga sunahan ko diri guys nya. Kung kahoy lagi murag sa katarima kay ang ilang saging kuno ngadto apa mga hinog. So Saba sagod kay nagkuan ko nagyaw-yaw ko diri ako kabantay ka na oh.
Nagyaw-yaw ko diri no. Sige na, bambam ka papa. Sige na, kao na. Bambam ka. Kaman ni mo kaon, bambam ha. So okay guys, ako rin guys oh. So sinsya na mo sa mong suga kay wala mi kuan diri, kurente. Wala tay sapi, wala tay kwarta, ang ato sapi ipalit na lang nato na og bugas. So nasita rin ko ganihas kung kuan. Ako ang sa tawag gani? Sapatos. Ang sapatos murag kanang kuan ba? Pareha ni ba ho? Pantay kanina. Mura ni ako ang sulob. Sita ko. Ano ba? Wa mo ko sapatos, mura man na. Oh. Mugo sila sa kuan. Mahatag sila kwarta nga. Balik. Ayaw lagi. Saba sa. So ano to guys no? Sita ko ganiha kay. Anong solar pa? Sa tawag ana. Kanang oh gitawag kay ko guys oh. Tawag na ko sa kong bata. Palablabo na ko niya nya ko kay Elis. Nya ko kaniya mo tan-aw nag cellphone. Nya wa mi laing cellphone sad. Tan-aw na ko sa cellphone niya ako nag-vlog man ko. So sinsya na kay mo kay gubot kay niya mo ang pamuyo ni Pita. So wala guys no sa mga gusto dihang mo suporta sa kuang vlog guys. So search lang sa YouTube ang Boy Pobre official niya, palihog kog subscribe. Nya palihog sa kog view diha nya. Views ginagmay ba? Bahala dugay ta ka sweldo ni YouTube. Nga nako ka tuig siguro. Mungot na lang ta, di ba? Ana ra na. So bye-bye og mayong gabi happy birthday sa kuang Tambukikiwi.